Sa DYCM alas 8:45. Mga pagpati nga iloom usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ipabuhagay. Anak Bisaya. Dinhi atong bukikion ug tukion, mga hisgutanan nga magkalagot, mga isyong makakuyap ug mga pangutanang magapasapot. Anak Bisaya. Uban kaninyo atong bukasan, lapuan ug sikad-sikaran ang tanang mga bakakon ug limbungan sa pangagamhanan. Anak Bisaya. Maayong buntag ka na tong tanan. Welcome sa atoang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar hangtod tangare sa alas 10 adlaw nga Huwebes. Uy, real talk di karong hapon. Ika-29 ka adlaw bulan sa September tuig 2022. Good morning sa itong mga listener diya sa Bugo sa 100.5 DYCM FM na magsukad sa kinapusuran diya sa Dakbayan sa Bugo, Diris Norte. Sa ako mga parente, Diris Dan Bantayan, may buntag. Lahos na dito sa Bantayan Island o sa isla sa Lugon. May buntag, mga taga-isla. So, kumusta naman mong tanan? Ang hinaot ta mga higala nga bisan pa man sa nagkahagipot ang atong adlaw, ang atong panginabuhi, no, ang atong pangita, medyo di na gid sama sa atong mga naandan kay gani kagahapon sa dugay kong niuli. Kay nakoy mga importanteng giadto nya naagi ko diri sa Kulon. Kaniadto mga pasado alas 6:30 o mga alas 6 o mga alas 7 gabi kanang Kulon, di gina katagakang dagom tungod sa kahaot. Ang mga tao diya managponsisok, manag-ilugay kung kinsay unang makasakay sa jeep di pasahiroan. Mga laray o mga kutays, mga tao hapit na lang anha magpatunga sa karsada kay lagi magtinukmuray, mag-ilugay. Nya waog tuo ang mga habal-habal, jeep di pasahero, mga tricycle, mga e-bike ug bisag unsa na lang nga paagi para nga makahatod og pasahero. Pero kagabi nalabay mi diha ang dapita ug sa uban pang parte diri sa Dakbayan pagkamingawa. Ni kining kamingaw may malang na mga igala kung mahigugmaon ka. Ang pangita magagmingaw sam. Kung ang mga itik si mong kasing-kasing nagsikad-sikad na, may kugmaon ka, ngita kag kapigaran, ngita kag mingaw. Pero gawa sa gugma, magtanaw kay kas palibot nga mingaw, angay kang mabalaka. Kaya nga naman, wala nang luspad ng ekonomiya, di na ni matabang. Kagahapon lang kagahapon lang sam, nakadungog kong balita nga murag ni sangko na mag-datingali sa isinta. No, ang peso dollar rate grabiha na ani mura lagwa kinira bang mga economic downturn ay ha pa na nimo ma-feel ang impact ba ang funds ang kining tuslok nga ang atong ekonomiya gahigwaos na kada higayon nga paninglan na ta sa atong mga obligasyon sa kinabuhi, tubig, kurente, pagkaon, tuition pay, tambal, uban pa. Sus, Ginoo ko, inig, labi mag-abot na ng mga billing. Lami ay ambak sa Mactan Bridge. Iyon na gini mong uba. Lami namang giyong iambak sa Mactan Bridge. Sus, Ginoo ko. Muna nga gahapon sam nagtan-aw ko la mingawa na sa Kulon
Di naman ni parehas kaniya to. Hain naman ditong daghan kay mga tao. Asam na to sila padung? No, asa to sila padung katong daghan? Hinoon moingon ta nga doon nag-i-impact ang pandemic. Pero ambot lang ingon sila nga naka-recover na kunuta, nakabalik-balik na kunuta, pero gipangulbaan ko nga nagtanaw ba sa mga panghitabo sa palibot. Unya napailain ay. So dito mig mall kay late naman kayo para iuli isbalay nga magluto pag yun ka. So nangita na lang may o ganabang kaon kay mo magi madali-dali na to mall. So pag-abot na mo dito mga alas 7. Kanang alas 7 Sam daghan pa ng tao eh. So pag-abot na mo dito mga tao pertimingawa parking lot pertimingawa kung wala gid eh. Dari Soyax, good morning ni mo dia. Mayor Johnny. Sir Jun, good morning. May buntag dia, Jason. Yeah, good morning. Pamantingali kay maepektuhi ang mga Filipino people anang kalisod Jay. Go. Kay kita god inigingon nga lisod-lisod naman ngon. Okay pa man. Nga naman. Okay pa may pamahaw. Nagtawa na panahaw nga nga. Nya, sa naman ngon. Okay pa man. Napay wanay pamahaw pero napamay paniudtog panihapon. Muna. Nya sa sunod nga na. And okay pa man. Ganon. Apay pamaway paniod napay panihapon. Anya ini kakuan nga na sana. Nga. Ina ni mahimo ay patay na tanan nga naman. Wa na may pamaway paniod to way panihapon. Lisod kay mga Pilipino di kasabot yun. Abot magkunsa na tanan eh. Ako lahi mako Sir John kay moingon man ko nga. Nganong mukaon pa man kuron nga mukaon man gyapon ko ugma. Mas ninder mo na. Ya ilikabot na pag ugma mingon na sa ko. Oh, yung anong mukaon man gyapon ko karon nga sunod ugma murag labang gyapon ko ikaon. Perfect lang tayo. Total, inigabot sa eleksyon. Na idol 50 akuan kanang mga 250. Okay ra magyapon ba? Mauna. Mubitaw usahay nga makapalitan ka ni reklamo tas baha. Matag karon og magbaha. Sugyot na lang tingali nako ani nga iatol na tong eleksyon sa ting baha. Sige lang kaya mag-imaw mag-airport dire sa kuan. Sa Medellin. Di na mo aging nga baha. Diretso na may gikan Cebu, landing mga rin sa Medellin. Di na bagay ba? Okay, Sir John. Thank you so much. Why problema na baha. Kay doon naman may airport. Mauna. Airport nga way aeroplano. Anyway, salamat si Mayor Johnny Martinez sa Pugo. Muna. Bitaw ako gyud kining kawadon mo man ni issue nga digid. Dili ni siya basta-basta ba nga tukion. Kay daghan kay rason sam nga maingon tang anong lisod ang Pilipinas. Daghan kay rason ba? Daghan kitang pwedeng malitok. Basta maghisgot na tag kawadon, kaway trabaho, no kaway kabang kaagan, daghan kayong pwede natong mahulbot sa bisan asa nga suok diri sa Pilipinas aron moy ato abang pahiran sa pasangil. Pero kibaw mo ako may gidugayon naman sa tahaning kalibutan pero dili gid sama kadugay suban. Ako motuogi ko sab nga katunga sa atong problema ang hinungdan gobyerno. Timanila ang katunga sa itong problema, hinungdan ana gobyerno. Ang laing katunga, ang hinungdan ana, babay, bisyo. Muna'y problema sa laing katunga, pero ang bulog gyud sa atong problema, ug ako'y pangutanon, gobyerno gyud. Kay, di man tani maingunani ang atong kahimtang, kung kining atong gobyerno,
nagsubay ba sa saktong mga paagi, mga panghuna-huna, mga palisiya, mga pangagpas nga dili ba saad nya, dili katag ang ilang mga paagi sa pagsulbad sa mga butang. Na maingon ko nganong gobyerno kay first and foremost, dili ta mamasol nila kung wa pa na sila naghipos atong buhis. O walay buhisay, istorya lang, lawayay lang, gobyerno mo diha niya, di lang mo mangayog buhis mga tao, okay ra. Way katarungan nga basulon kas tao. Diba? Kay makadungog bagukuuban na usahay kining gani na gahapon mo tingali ito, unsa to nga radyoha nga kung nadunggan nga ang mga tao may ang basulon nganong naglisod ta. Diba ang pobre na sa nahinuos pobre nganong na pobre siya. Di lang ko magsulti sa usa ka komentarista kay ato ra man ang kauban sa buhat. You know, it's easy for you. It's easy for everyone. Kining mga elitista to say nga, sa anas pobre nga nung pobre siya. Dili, oy. Kung nahitabo pa nga nagatubang nitong tawhana sam, Katoliko ra ba nga simbahan? Katoliko ra ba nga sibiyaan itong iya? Kaya bang, kung nagatubang pa po itong tawhana, ako giinon, dili, oy. Kaya ba ka nga nung pobre ang pobre? Kay tungod dato ang dato. Mura katong kini permi man ko ning masulti nga nako noy usa ka pobre ba? Gipangutana siya. Sabay kanang naragugoy pangutana nimo bay. Ako kita magig ko nimo ba? Niya karon o karabanit ka na lang, galago na lang ng imong purol. Upat pa kabuk imong pangag. Niyahok na naong nimo, sulira pa ng mata niya, kalkag kay kag buhok, hugaw kay kag tuko, sapsing kay kag tiyan. Pero mangutaan na ko ba, nganong pobre man ka? Unsa magi nakaingon, unsa hirason, unsa kinauyukan, nga hinungdan, nganong pobre ka man taon? Tubag po tayong pobre, ngon siya nga, ani ni siya, sir, pobre ko, sir, tungod kay wa man ko'y trabaho. Unya nga nung wa man ko'y trabaho. Wa ko'y trabaho, sir, kay tungod nasakit manggug ko. Nasakit ko kay tungod wa man ko kapahiling og doktor. Wa ko kapacheck up og doktor kay tungod pobre manggug ko. Karon pa ko kasabot nga ang problema sa pobre gatuyok-tuyok ra gid siyahan ka pobre. Mo tingali pasabot ato sam nga pobre ka tungod kay pobre ka. Ay, kinabuhi. Naghisgot matag ekonomiya, naghisgot matag mga importanteng butang, ug say malamoy sa tao ng mga higayuna. Naasay uplok. Sus dira bagid day tingali maayo manghinganog mga pangan badres on air pero makapaitok man ni oy. Dunay usa ka konsehal diri sa ato. Wa pa ko kailaning tawhana. Kini si Konsehal Pancasio, lisod daghan. Pancrasio. Kabulahan na mas ginikanan ang nagbunyag ni Batao. Kabulahan na mas ginikanan sa nagpabunyag aning konsehala. Lisod kay dito kay mong panganswer. Sani Pancrasio. Pancrasio is Paris. Okay. Unsa ni siya abogado ni? Talent ni sa radyo. Kani adto kinsa man ni wa ko kailanin niya. Pero nakonsehal ginisdak bayan Sugbo kay gikarga maning may krama no. Sukuan ni siya kining unsa nga na Team Rama. Okay. So kini si konsehal na kay numero ani sam?
Pancracio Ispares, konsehal Miss Dakbayan Sugbo, karon pa ko kadungog og pangan nga naa din ni siya. Now sa kadaghang mga gisagubang sa Pilipinas ug sa kadaghang mga gumunhap nga nagpatong-patong na lang diri sa Dakbayan Sugbo. Sa kadaghan nga pwedeng tukion. Ang gidaginot gid taon ning maong konsehal, maura gyud ang pagpalusot niya ning iyahang resolusyon nga giagig pangutana. Iyang gisusi ang taga Department of Trade and Industry ug iyang gisukna ang taga DTI. Kay ba kag sa iyang pangutana? Ingon siya ay makatarunganon pabali kining sunod-sunod ug way puas nga pagpasaka sa presyo sa soft drinks. Paragaba sa daan na, oy. Unsa? Diin man ipuyo ning tawhana. Asa man ni siya langob nga may langob nga paabangan diri si Busam? Hindi man nag-aabang ning tawhana. Purbita sad no? Wa ko kasabot. Kanang awa daghan na kayo panalitan kining problema sa baha. Muna yung mga primary concern sa syudad. Konsehal man ka, anything that has something to do with the city, perhaps you may question, you may ask, you may inquire, because that is particularly part of your job and your jurisdiction. Now, when you're asking for the kinibang retail price sa usa ka soft drinks company, nganong mahal maning Coke? Anong mahal maning Sprite? Ataya, gakaskas malangkas buhis mga tao. Kaya ba bakal pilay bayranan sa mga tao anang aircon sa kurente nga gigamit sa City Hall kada sesyon ninyo? Nya ikaw pag ginaa diha? Konsehal Ispares nyo? Sa kadaghan nga pwede natong awayon, sa kadaghang pwede nimong layugon, kinigyud soft drinks? Di man ta manghingan og bati sa tong isig katao ba? Pero kung naduol pa ka na kurong buntagan, lukutan ti kag karaang kalendaryo nya tangkaguon ti kag hapak. Lukutan ko ni karaang kalendaryo sa nya itangkugo ginako. Hala oy, Ginoo ko ni Monyor. Na og palanglit mo ingon ang DTI. Be, ako'y DTI, pangutan na ako be. Nganong mahalang soft drinks? Nya motubag ko. Kaya ano man sir, magkapaparato ka? Ano man konsehal? O panalitan, may inyong tagmurag na mahal na niyo. Sa may inyong buhaton, pasiradaan ninyong DTI. Ano ni siya? Kini basic kayo ni sa human management. Kini bang sa management nga kanang nga aspeto. Para nga madali ang ato ang kinabuhi ba masayon. Always bear this in mind. Timan igid ninyo. Ayaw pakamati ang butang nga wa kay labot. Konsehal Ispares. Ayaw gyud pakamati ang butang nga wa kay labot. But pasabot, ayaw hagui ang usa ka buluhaton nga di nimo makontrol. Anything that is way beyond your control, ayaw na lang yung budlaya imong kinabuhi, ana. And would you expect nga ang Coca-Cola dire sa Cebu City, mubaligya na lang og tag 5 pesos kada litro, nya ikabot ni Mos Mandawi, mubalik na sa 105? Ka nang utana. Be, ako pa nimo no ang imong ipangutana nganong kini ay.
ngano ang gobyerno hangtod karon? Cebu City ha? Hangtod karon short mantas collection. Kana part na sa imong jurisdiction. Like for example, unsay gi-brought up ni Archibald. I was able to talk to Archibald some time ago. Unsa man to? Mga 3 days ago? 2 days ago? Tuesday. Nagstorya ming Archibald. Unsay pong ni Archibald? Ingon sa Archibald. Kini Jason na concern kay ko ani. Ngano man? Ang dakbayan, kada budget deliberation, mo propose na ang executive department o operation, di ba? Budget operation. Maingon siya, okay, pila itong operation para sunod tuig? 10 billion. Billion na? O say, maabot pa ganay kunog 12 or 13 billion pesos ang kinatibukan nga city operation niya. Muna'y iyang pabudgetan for next year. Now, ningon si Archibald, nabalaka ko kay nganong inana magkadako ang inyong pangayoon whereas ang atuang collection annually, di man kaabot ana, nya asa matag itapak. Di ba, kung collection lang tadi tag 5 billion, 6 billion, overall na to nga revenue sa Dakbayan Sugbo. I don't know ha if iya pang gi-refer kung exclusive pa ba na sa internal revenue allotment, etc. But the fact is, ningon ang usa ka konsyal, nga mura ni atong collection. Nya mo na inyong pangayoon, asa man taon tamang ibot, ana, oy. Maupaw atong buga na na. Nga concern, it is practically legitimate concern alang sa usa ka konsyal. Bahalag minoridad ka, bahalag oposisyon ka, but you know your figures and you know your issue. Muna siya niya, and then we are paying you, Mr. Councilor Espares, 150,000 pesos a month. Nagbayad ang mga tao nimo. Sweldo na nimong uploka ka. Imo na sweldo. You are receiving, you are being paid 150,000 pesos kada buwan sweldo na sa usa ka konsehal sa City of Cebu. Nya mora na imong mahatag sa mga tao ang pangutana ra gyud nganong ni mahal ang cook. Di man tani mo masentro sa tuang komentaryo sa pero nakasapot eh. Mo lagi nakadaot. Kini mago mga kini usahay magod, it will all redound. Balik kini butante. Wa ko kaila ani nganong naabot man taon ning sa man ni siya. Sinaw nga ning Espares sam tiguang na ni. Batan-on pa ni tanawa ko no diya sam. Di ba ni pikas og naong ning tawhana? Tanawa ko no diya sa ni siya. Diin man ay siyang kuana sa abilidad ani. So iakuno is for the protection sa interest sa Cebuano consumer. Oh my God. Oh my goodness. Lagi? Kanang ako ba? Kanang kahilakon ba ko ay? Kahilakon kay ko mamina. Magbasas balik. Kahilakon kay ko sa may murag wako ganay aning buntaga unsa na me. Maagi lang, okay ra na ay. Sige lang, anin na lang. Laba kay og makakuha tag numero aning Espares, bubintaha na lang. No, ato na lang gyud setting aling subayon, atong sayawan ning iyang gusto. And then although resolution ra man sad ni, no, ato na lang bakwion sa maron dili kayo siya taon nga mabundak ra. Anin na lang. Iya man ning giagi resolution. Pero maghimo tag resolution sunod sir, ato na lang himo sa inyong bahay. Ay na lang sunod og opisina, oy, kaskas ka lang sa imong kaskas ka lang sa imong oras, gausik-usik ka lang sa imong kahago, di ba? Mahilis na lang ng takong sa imong sapatos para lagyod nga mo imong muragi imuhang biyahian, imong largahan padung dito sa City Hall kay aron lagyod mahatod ng imong resolution, mapangutana ni imong mga tao, anong mahal may soft drinks? Di pa gid bugnaw. Ana ba? Pwede ra gina nimong suwaton dito sa inyo ha. Kana ba kay wa na kay di na ka Mr. Bugamit og aircon City Hall. Di ba? Bahalag to at kana lang magpasweldo sa inyong bahay. Ano lang atong gobyerno kay kuan? Maglabad lang imong daghan kay mga importanteng gihisgutan diya City Council. No, ang debate diya wa og tuo. Mga banggitan na diya, mapurusan na mga veterano, sakto na kay na diya sa bala, sakto na nas kaalam unya naapag yun ka. Ayo na. No?
luwasa ang imong kaugalingon sa mga bugat nga butang. Ana na lang. Ang sunod nako nimong hangyo Konseles Pares ani ay kay kana ani naa ka man kaha diha para nga mo protektar sa interes sa atong mga konsumidor. Kini himoy resolusyon. Sugyot ni nako ha, ayaw gig si Piata. Himoy gidig resolusyon. Ngano kini ha, timanig yun. Ipangutala gyud dito ay. Nganong sayo naman manira ang kaysano? Kanasar. Okay mo nang ipangutana Cons. Believe ko naman Cons. Ha? Apa mo na pangutana hagya po? Hapit na lang mangutana nga nung mahal man inyong cook niya. Di pa bugnaw. At ang oras, alas 9:14 na standby. Bubalik na human lang ni Ani. Okay, balik ta dire sa tuwang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar. Hangtod tangaris alas 10 sa Kabuntagon. Oya, kita na ko sa litrato ng Ispares. Gipadalhan ko picture dire sa atong mga listener. Oh, nya nara, mo gitining naong aning tawhana. Makita des naong gisam. Ako mo togi ko nang panultiyon sa mga katiguangan ba nga mahimo karag yung hukman sa imo palang naong daan. Pero nagtanaw ko ani kaingon jud ko makita man sa day. Naari daw lain balita. Kuan kining gabansiwag magidiri sa labing unang pahina front page sa The Freeman kini bang gidakop or giklam ang sakyanan ni Konsehal JP Labella human nga wa niya gisod sa ilahan niya dito na giparking dan. Nalabian mga igalag taga-Sitom, wa gyud kalusot. Giklaman gyud. Now, ako, wa man problema sam kay number 1, kinahanglan maginang buhaton. Ang ako lang nga ang tubag ni JP magkatawa gikan ni Mataas. Kini Mataas sa una sa iyang amahan pa maoy Mayor Dres Dakbayan Subo. Pertig yung haura. Storya pa imo ha. Ako mata igo na malang ta magkasunod og storya kay wa man taga kuyog-kuyog ganing mga tawhana. Pero sagad mo sa mga suod kay na kong amigo nga of course di ko mo question sa kredibilidad. Ari gid mo sumbong sa to asam. Moingon nga katong panahon nga si Edgar Labella pay mayor moingon din. Krepihan ang anak Edgar. Kaya bang namay moingon nga grabiha. Kanang namay grabiha sa nga daig. Kuyawa grabiha. Hay ana ba? Daig mo na. Pero moingon bay, kanang anak ni Edgar Labella ba? Kanang upaw. Ano man? Grupihan na batao. Ano bang dakan kaayong dakan kayong gipasalupit ba nga kasuko? Grupihan ni mo eh. Ano ba? Kanang imo naman lang gihurot diya tanan. Imo na tan? Milin oy. Muna sa sabi nana nga tuno. Kay wa kunoy mulusot diyan kontrata og di mo agis lamesa aning bataa. JP Labella. Gara kuno kay ni. Sa panahon sa naa pa to iyang amahan natural. Og ako naman say maanak og mayor sam. Og ako karong panahon na niya akong amahan mayor, pakit-on ta mo ko sa akong abilidad. Balihon ko nagsugat og tuyok ng Puente Rotunda. Kung nahitabo lang kung akong amahan mayor, kung nahitabo pang anak kong Johnny Martinez. Sos, ginoo ko kalayo ra sa abilidad na Joaban Fernandez, sa pikatan ko lang. Miguel, JP, wa pa man mo kitag taon nga balihon og tuyok ang Puente. Kana, bitaw,
kinis JP ni Melo ni ron kay natural wala naman tong iyang gisaligan iyang amahan. Normal maginas kinabuhi. Nga kung naa sila sa gahom, natural mo patuyang kita. Mo lagi na ako nadunggan naanad ba? There was a time nga naanad gi siya wala gi makapugong. Na yung mga kontrata adto sa iagi niya ambot ug unsa kayang mahimo. Tabangan tingali or of course the influence is always present. Karon gidakop yang sakyanan. Kaya nagparking, di man na issue. Ang issue sa mangyan tubag. Aparan ako, ang issue kay adi tingali na ko tawag issue kay normal, sakto man yan tubag. Magkatawa lang kasi yan tubag. Ingon din siya nga iya mag-post dire siyang Facebook. Ingon din siya nga ako na lang ikuan na lang ako, i-paraphrase na lang nako. Ingon siya. Gidakop ang ako ang auto, akong sakyanan kay nakalimot kog sud anis amo ang balay niya, naran ako nabilin sa daan, kalimot ko no siya, nabilin niya siyang iyang sakyanan, unya sa diyang pagtanaw ko no niya buntag, ngagiklaman ng iyang sakyanan, nalipay ko no siya. Nalipay siya nga nagtanaw nga iyang sakyanan, nga giklaman kay ni trabaho gikuno ang mga taga-Sitom sa ilang katungdanan. So daghang salamat sa mga taga Cebu City Traffic Office nga inyog yung gibuhat ang inyong trabaho. Job well done. Congratulations. Ay kabuang ni mo. Mura magkagkatong akong amigo nga nasakpan samba nga katong amigo na mo sa amnit. Di lang ko magsultis pangalan. Namin, nakoy na ibaw ang tao nga himabay kaayo. Sus karon sa tanto niyang pamabay sa miboy, niabot maging adlaw nga na-entrap gid siya siyahang asawa. Bugoy mo kayo. Na-entrap siya siyang asawa, ug human, sa diyang naaktuhan gyud pag-abli gyud pultan, ingon na siya, ay salamat sa Ginoo nga nasakpan gyud ko nimo. Salamat gyud Lord. Thank you so much nga nasakpan gyud ko sa kong asawa kay iyag yung gihimo ang yang katungdanan isip usa ka buutan nga asawa nga gibantayan gid ayang bana. Salamat kaayo nga akong asawa ni trabaho gyud sa iyang pagkaasawahan. Inana mo nito ba? Mo nito bag ni JP Labella nga salamat, thank you, praise the Lord. Ani ni siya, sir, tudloan ti ka sa insaktong PR na, sir, no? Ug naminaw ka man rong uplog ka, ani ay. O era kay ka. Nanginobra ka, ang showbiz kay ang imong dating ba? Tudloan ti ka sa insaktong PR, ani. Sa diha unta to nga nadakpan ka niya, imo gyud gi-post sa media, ningon ta kag pasaylo ako. Di ba? Di ba? Muna'y PR, pasaylo ako nga murag abuso kay paminawon nga ni parking ko kay bawo ko kung dili na pwede. Tighimo og gimig balaod. Nya ang balaod sa ordinansa nagingon nga dili gid ka pwedeng mo parking sa no parking area pero nagdali man gugo or nataligamaan ako pasaylo ako din ako mousab. Period. Muna siya sakto. Kay dili man tud nagpasabot magbabalaod tas dakbayan di na lang sa tag masipyat. No wa may balaod nagingon nga kinahanglan ikaw magbabalaod di sa kang masipyat. Wa may nagsulti ana. Pero mingon ka nga, salamat kaayo ha nga inyo kong gidakot. Katawan kang koko hulgan sana. JP dong. Ani na siya dong. Dili gina, bisa pag murag. Kuan ra sa kagang paminahon ba kanang boy abunda kagang paminahon. Dagang salamat si Tom kay inyo yung gihimo inyong trabaho. Job well done. Congratulations. My goodness. Mo lagi nakadaot aning mga nani ba kanang mga hilaw pa kay sa panahon unya mo pugos-pugos magpaka politiko gid ba nga di gyud kay bawo gid ka nga you're just another square peg in a round hole. Nya liman ka nya inani dili man kay sensitibo nga issue because wa may nalupigan ani but ni reflect lang ni sa imong karakter kung unsa kahawang ang sod anang ug unsay na taliwad na ng imong duha ka dunggan.
Kung sa'y nasa sud anang taliwas duha nimo kadunggan wa kita kay mao pero ni reflect lang gid ni ug unsa ka. No, nagparehas na mong ispares. Ahaka ning sa amin. Nagparehas may mong pakungon ni Rancrasio sala ispares. Muna ya, ako di makita ko mo. Di man ko mo tagad ni Sam. Nya mo basa gyud na front page sa Freeman oy. Ang kay Ispares na front page mo sa Freeman. Ang kang JP na front page po sa Freeman. Wala ba ita kong balita ron? Oy taga Freeman o sabay kuan, kumusta ram tong baha Freeman? Matagit, matay mo inyo man ning gituyo, inyo yung gipaatubangan ang balita aning duha ka konsyal. Nya kitang mga komentarista magud Sam. Ang mahitabo magud is ug unsay naa diri sa Mantalaan mura may ato ang tukion. Di man pwede mag-imbento tag isyu gawas og doon lagi mga importante kang hisgutanan nga nahibaw na tangdaan. Di ba? O panalitan, madakpan ni si si JP Labilla, does it make sense nga imog yung or demolition job ni? Just to portray the guy nga Di, ang ako pa ning Labilla no nangayon na sa nisig pasaylo. Sorry kaayo ha nga kuan nga ni pataka kog parking. Ako bitaw sad Sam. Pero may man nga maka sa sad Sam nga natanaw ko labi nagkadlawon nya ilingin ako suwa, ilingin ako sto, mingaw nya puwa pang suga mo diretso ko. Although I'm practically violating the law but you know, there are times ba nga ang sitwasyon maunay mo agni nimo nga pwede na nimo buhaton. But you know, that's still against the law. Kapila na ko na, takpan ko sa Mandawi. No, nga, mo left turn good, bisag dili left turn. Inikabot sunan, parahon. Sir, oy, chip, mag-chip mo na ko. Ayaw, chip, sir, di mo ta sikyo, sir. Wala na lang yun, taga-traffic sa Mandawi. Kung mag-chip-chip, mag-go, chip. Mingon din Mandawi, ayaw lang chip, sir, di mo ko sikyo, sir. Kuya, sir. Saya to, sir. Kanang no left turn manggod niya, niliko ka gyud. Imog yung gipugos. Nganong liko manggid ka, sir? Kita ka manggid. Kita ka manggid nga naay paskin nga no left turn. No niya, ni left turn ka gyud. Nya kay baka ko sa ko itubag sang mingon ko nga, sir, kining di man ko na kung sa, sir? Hindi man mo sa nga na may paskin nga no left turn kita ka man gyud kumula gina di na nako sa kay paglingi magud nako kita ko anang no left turn pero wa man ko kita nimo kay kung naa pa lang unta ka di gyud ko mo left turn no ay wa man ko kita nimo so imo nang sa sir nganong wa ka pakita. Ana na sam o kana taga media ka kana ba kanang suburbio ka nga komentarista kana ni kinsa ni kato si kuano katong kulukoy sad nga katong taga media nga nadakpan dire sa Sitom SRP nga Kulbante ka Kaldero okay singa na tong taga media gani o nga nakuhaan tong video nga iyang gihulga ang Sitom nga ikaw imo kun wa ka kailan ako nga Kulbante kag Kaldero. Luya Sitom ay lato no nag-viral ganito. Pero kuan ba to murag konsultant ra ba tong Mike Rama? Katong komentarista ha. Kuan to media consultant to ni Mike Rama? Oh. Konsultant to ni Mike taghan na sila. Oh, di na lang ko mulitoks pangan kay ayan na lang kay di masad mi amigo wasa ko kay ko kailan ng bata pero mo lagi na mo man style nga na dakpon dayon niya magpaila din bang ako sam ever since nakoy mga skirmish dire sa atong kinabuhi ba makarasada maasa not even once nga mulitok gyud ko nga kuan nay usay tingali nay usay pero agi na lag komedya but you know muna imong gamiton nga rason nga wa ka kailan ako paita ng inunday niya ako na ba
there are times nga ako sa ingnanaon og tao. Panalitan kanag yung karsada or panalitan anang mga kana bang naay mga tao nga mas hambog pa nato. O niya ingnon kadayon ikaw ba? Kung makaparking ka na imong sakyanan sir, kaabusado ba nimo nya? Kumayon man ko nga sorry na kay boss kay nagdali magkukubo sige lang ako lang ning pulauton. Ya ingnon kadayon pagtubag. Wa ka kailan ako boss? Ingon naging tao na sabi nga wa ka kailan ako sulirap gid ako mata. Kaya ako man tubagon. Ingon na ko time para god. Nganong ako may mong pangutanon kung wa ba ko kailan nimo? Wa man kay kakailan kinsa ka ako pa ka ha? Pangutala kay kala ko. Wa ka kailan ako? Maingon ba? Wa, ikaw kailan ka nimo? Marim ka mutanan ako. Pero kada mo na tinubagan sa mga kuan, mga arogante. Pero kini untang kang JP Labella, dapat untan nimo nyo rumingon ka nga. Sorry kaayo ha. Pasaylo ako nga mo ni akong nahimo. Sige lang, di na ni mausab na mag-uusahay nga makalimot ha. Ay lang sa ina nga naanad pagkukuha ni adto nga way mo dakop na mo. Papa magud na ko mo nag-appoint atong barandog. Atong oras sa Miboy alas 9:35 na mo balik ta human lang yan. Okay, balik ta sa tuang tulumanong sa gihapon. Ako si Jason Monteclar. Padayon mong nagpaminaw sa DYCM 1152 dinha sa dial sa inyong mga radyo. Padayon sad mo nga nakadungog ron diya sa Bugo. Pinagi sa 100.5 DYCM FM. Ni balita kung nadunggan nga kuan ko no murag ilisdanan na sad kuno kining kasamtangan nga tigpamaba ni Presidente Bongbong Marcos no si attorney kuan Trixie Cruz murag mo ni no mo na iyang kuan apelyido Cruz ba ni siya tay pa ha i-double check na to be Angeles no si attorney Trixie Cruz Angeles niya kay dunay gi-recommend ang mga tulpo. Ang gi-recommend nila kani si Mike Toledo. Murag sakop ni kaniadto sa kabinete ni kanhi presidente Joseph Ejercito Estrada. Niya kini magudi ani maguni ang ila magong gipangita kuno nga spokesperson somebody nga dunay by charm, dunay charisma or somehow that can really reflect on the policy o direction sa Malacañang because not all the time the president may be able to talk to people no in a day-to-day basis so kinahanglan gina sila og representative by kaning kuan through a kining spokesperson muna nga si Trixie mo'y gibutang na kini Trixie sa kung pakaibaw aktibo ni siya kaniadto sa panahon sa eleksyon sa kining mga vlog diri sa internet o niya daghan kini siya follower kay articulate magud ni siya may kini siyang mutuki sam o niya dili sad ni siya although abogada ni siya pero ang iyang approach dili gid inabogada nothing in her kuan gud in her appearance not even in her writings nga makaingon ka nga kini tono ni abogada tono gid journalist naman kindigong sa una but you know ako, in all fairness, aning Trixie, ni-admire ko aning iyang presensya.
Kay number one, dili ba kay kini magong kinahanglan magud og kinahanglan bagyod og kuan ba kanang kamao dayon mo unsa to term na in English kanang mo ribat ba nagi mga pangutana nga buhian ng taga-media labi na kini mga critical gid kayo nga media nga malisyoso gid kay pangutana makawitik dayon ako para nako ha ang usas mga paborito kay nakong nahimong spokesperson sa Malacañang dili si Salvador Panelo katong usa katong bayuti katong tambok Harry Roque. Bisag ingon nato to sa Harry Roque nga kapila to ni dagag senador niya wa gyud padaga. Pero the way siya nga mo trabaho mo handle sa iyang papel isip presidential spokesperson mo aisos mo kilaw gid og isyu. You know, when you are able to articulate issue then assume that you are one of the most powerful people on earth. Lahap kay pagkastoryahan no. Makamaok ka ganing mo tagik. Makamaok ka ganing mo badbad. Mo binagsa sa imong igsusulti. Talagsaon karagyon nga tao aning kalibutan na. Kay dili tanan tao sam makamao nga muhanay ba sa iyang isulti. Daghan kay sod si mong una-una, daghan kay kung mga nabawaan nga may laki. Puno gyud sa sangkap ang ilang pangutok. Pero pasulti Di ba? Pasulti Di ba? Murag makaigit. Okay. Ingon sila sam nga duha ra man gid kuno kabutang ang ingon tang naghatag og tumang kahadlok sa kasing-kasing sa tao. Kanang mo terrorize gid ba sa heart sa tao nga magmugna gyud og kalisang every time nga iyan ang atubangon. Una, kamatayon, mahadlok gyud ang taong mamatay. The thought itself nga you will die, mo terrorize gina pagmayo sa imuhang kasing-kasing, maluya ka, kapuyo na ka, wala kay gana, hadlok gid ang taong matay. Ikaduha, nga gikahadlukan sa tao aning kalibutan na gawa sa kamatayon, public speaking. Dili tanang tao capable nga mo istorya at tubangan sa laing tao and able to articulate para nako basta maka-articulate it's not enough nga makasulti ka lang importante nga kananya gawas nga nay unod sam kuan gyud ang essential mo imo bang matuki sa utok ug kasing-kasing moto sa Harry Roque ganahan kay kuwato niya bisan pag moingon ta nga verbose kaayo bisan pag moingon insultador kaayo ikaduwasan sa mga mobilib kay ko basta mo yung istorya although dili gid siya notado ba nga orador but maminaw ka lang Tomas Osmeña Mike Rama tabian mo na verbose makinas Mike Rama wordy kay ba pero may lag na ay duha tulo ang imong masabtan ni Mike sa kadaghan yang ipanulti pero kang Tomas Osmeña mosulti makikistorya mo sa tamisam tinagas ay sus tabian kina ug kamuran duha makikistorya na batino makamatikod kong Tomas nga karon pa sa kukitag tao nga Inglesero kayo niya masabtan og pobre kana so kanas Tomas mahibongan Tomas ba ngano man Tomas nga magsigig in English pero masabtan gid siya ordinaryong tao bisa kay in English ko na talent gini nga dili usik og pong dili ba usik manulti aka na sad si Sok Fernandez ganahan gid ko minaw ng Sok sukad pa na niadto kanang iyang programa katinawan sa pagtuong Katoliko ay sos di gyud ko masipyatan akon lang i-plugging dire DYRF matag alas 7 gabi ngadto sa alas 8 na yan bahalag to nas laing planeta o guys ab kalimti Choy Turalba tugani ang lungsod alas 11 ngadto sa alauna aro nakaprograma la Sok dire no ni Dani Cugtas sakto di ay okay na imbitar man ko na bode sakto di ay ako maminaw gyud ko nang Sok but balik ta ning mga spokesperson kini mga spokesperson
it requires kining dili necessary nga you are in naagib ka kanang kompleto kag gisangkap nga pleasing personality nga mura kag nang-apply og stewardess ba sa PAL. Dili man na maosam. No, dili na mao. Spokesperson gani ka kana gyung you speak for the person nga imong girepresentahan. Kini si Trixie, ako kining kanang mingon tag Mike Toledo kay matud pang amot mura magnabayot stulpo ning Mike Toledo. Kini mo ko si Mike Toledo abogado ni Sam. Mike Barog. Ya matipuno ba? O sa may binisayas matipuno kanang macho, baskog ba kanang gukdonon kay biyuda ba? Lahi man ang macho sa lahi man ang kuansam. Lahi nang patan. Mike Toledo. Mingon ko, kana, gukdonon kay nagbiyuda. Okay kayo. Di ba? Gukdonon kay biyuda niya. Itandi ni mo aning, palatan, mingon ka. Mike Rama. Mamayutay kay laong sa una. Binuang na. You know, it's a joke. No? You don't have to take it seriously. Lahi man ang mingon, gukdonon og biyuda, o mamayutay kay laong, depende na nimo sa imuhang sinultian o imong binarugan. So kinis Mike Toledo, bugado ni kaniyadto ni Irap, may laki ni niya ug ako masayop murag Harvard sa ni graduate. So halinunon kay ba? So ningon si Tulpo kana tay ibutang ni Bongbong diha. Kay marato lang mga reporter ug muni la matubang imbes mangutana sila glisod, sayuno na lang kay charming man kuno kayo. Oy, that's wrong. Kaya nga naman, we are not there para nga mo in charm of people. And usahan mo na ito pagtanaw sa klarong issue ana kung di na lang nato pwedeng sukit-sukiton ang tao kay lagi nang hinahanglan tag Prince Charming diha. When in the first place ang atong presidente dili ra ba na Prince Charming? Sakto na restriction niya mahibong sa kung ano man yung Malacanang nga nagsige naman tinagtakay yung tao Vic Rodriguez. Executive Secretary Vic Rodriguez sa inana kasayo he fell out from grace. No? Na nawagtang. Yeah, mo ilang dungog si former Justice Bersamin. Murag si Vic Rodriguez kung wako masayop tagaan og ambassadorship. Agi ana siya? Gi-appoint na as PMS o sa Chief of Staff na siya. Okay. So Chief of Staff. Nga ambot nga na kay grabe kuno kay nang kanimo ko Malacanang ko anisam. Nagtuo ka gingharian na pero you know it's a snake pit. Ganghaan in taon na muna yung lugar po yan daghan kayong klase-klaseng bitin sa Pilipinas. No, muna di asam Malacanang. O tanan nga klaseng bitin na diha nimo makitaan na ay bitin diha nga duhay ikog. Nasa bitin diha nga tagutlo ka buko. Nasa bitin diya nga mubugwak og kayo. Mo na Malacanang. Again, if you are thinking when you are appointed to a certain post in government like especially in Malacanang, always bear this in mind that Malacanang dili na siya maisip nga sojourn or paraiso sa mga gustong magpakagamhanan sa gobyerno because you know, except kung ikay presidente, the rest diyan ang mga igala mga disposable asset na. No, kanang mga naadya nagpalibot sa presidente. Except kung ikay presidente, ang Malacanang is a better place for you to be at. Pero kung ikaw nagpalibot ka lang og presidente, right hand ka lang or secretary ka lang or body ka lang, tanan diya puros na mga disposable asset. Pwede ragin mong buhian anytime. Pwede ragin mo mga higalang gubon anytime kay ilugay na diya. Ilugay. Og di ka makamaong mo tan-aw sa imong buko-buko at dunggabon ka. Diba? Og di ka makamaong magmatikod sa mataglaka nga imong himuon while you are in Malacanang ay giyog patanga-tanga kay kung malipat kag gamay itokmod kag hagdanan. Literar o dili basta itokmod kag yun.
Dusmo ka gid kay tanang taong naa dias Malacañang puros na hangol, puros na uhaw sa gahom. Tanawaw, kanas Vic Rodriguez biktima man nag-intriga sam. Kay daghan kaayong mga applicant, mga endorsement sa mga nagkadaiya nga government position. Mag-commissioner ko, mag-director ko, o mag-regional koan ko, unya, asam din mo agi. Muagi gina sa lamisa sa executive secretary. So it has to go over or go through sa lamisa ni executive secretary Vic Rodriguez. Ang problema, si Vic Rodriguez, namin siya kinayasam nga para niya, I am only accountable to the president, not to anybody in Malacañang. Unya, ug inana ang imong prinsipyo nga accountable ka lang sa taong nagtudlo nimo, which happens to be the president. But the sad fact is that the president is not all alone. He did not go or came to power by himself only. Niabot na siya diha, nagamhanan na himo na sa presidente tungod sa mga daghang mga protagonista ug antagonista nga nagpalibot niya. Ug usaan na nga inyong timan-an ay gyud kalimti. Ang atong presidente na anay asawa. Uplok ka man ding Rodrigueza ka. Naalay asawa sa niya, imo gali nang i-ignore ang asawa sa imong amo. Samara nga naghikot kag pisi sa imong liog, unya ni ambak ka dias taytayan smaktan, unya wa na ka nitong nga. Ana. Naghikot kag pisi niya imong gisumpayan og angkla, awa gigidaganan. Muna siya ang nahitabo ni Vic Rodriguez. Og ingunana lang ang imong prinsipyo. Mura kog ako kaniadto sam diri sa City Hall, sa Capitol, nakalimot man ko nga naa dito yung asawa. Actually, mugid na. You must know and you must learn the hard facts of politics. Nga, kanang gobernador, kanang mayor, kanang presidente, wa na sila naabot dia all on their own. Di ba? Woy! Na yung mga taong nagpaluyuan na. Nya, kang Rodriguez na yung mga endorsement, mga trabaho, mga unsa pa na dia. Di naman mo amin, di naman mo ingon nga kinsa may nag-recommend ani mo ingon si kuan Lisa, taon ning Lisa. O iyahani kang kuan Romaldes, ilahani kang unsa nga kanang Lagdamio, ilaning grupo. Daghan ka ng grupo Malacañang. Murugod sa una sa panahon ni Digong, pertindaghan ang grupo na Davao unsa patong grupo na ay Mike Dino, dinto sila. Ana maguna nya mo na dynamic sa power. Kinahanglan ka maog kang mudribble diha ug di gani akanon kas buaya. Lukutan, bukutan ka kisbitin, matay ka diya. Nya motoy, and it's just unfortunate for Vic Rodriguez nga nainana siya. Now karon, ang ila na sa nasentro, kanay na pod si spokesperson Angeles or Trixie Cruz Angeles. Muna sa nasentro ron sa ilang move nga kinahanglan panguhaon ginang mga tao nga dili ila. So, kinsa na may nag-recommend? Mga tulpo oy. Muntulpo, maay kayong mupalami. Kini untas Mike Toledo ibutang. Ita mga tao. Ako og doon ay klarong spokesperson nga may ibutang. Ibutang ta lang. Nga si Attorney Trixie Cruz dili na epektibo. Di ba kay lahi man gud kay writer man gud siya. So dili gid siya ingunana ka eloquent or sa ato na paglitok when it comes to sa iyang speaking talent. Dili, ang akong i-recommend sam, dili sila syerda, ayaw kay yelo na. Ang akong i-recommend, which is, of course, dili gini pwedeng mahitabo, kay di man moabot atong tingog dito. Ang akong i-recommend, kana si Boying, si Kuan, si Tunying. Kana si sana niya, Anthony Taberna, ang ilingig kayo ng bata, bukal-bukalon, o niya, si Pat, o niya, Pro Marcos, good. Dili necessary abogado basta spokesperson. No, dili gid necessary. Daghan mga laki sam nga dili abogado nga kamaogid kayo. Okay, mo man itong culture sa Pilipinas, nagtuo mo gud nga ang tubag sa tanang problema abogado.
May tuta ba lima ka ang ibutang sa DPS. Lima ka DPS ha. Ang trabaho na technical kayo dapat engineer, abogado ibutang. Ibutang sa market administrator, abogado. Tanan na lang abogado kay nagtuota nga ang tubag sa problema abogado. Sige na lang kay culture naman ha. Ato na lang ihatag, but like for example kana si Anthony Taberna. Di man abogado pero sus ngilngig kay na kung mo istorya. No, ngilngig kay na kung mo istorya kay daghan kay nag-follower niya mo connect gyud sa tao. O katunying no. Batanon pa. O niya sakto kayo sa kargada, sakto sa experience sa kinabuhi. Dugay ko kay nga medyaman. Kana mo'y dapat ipamutang niya. O nanggita na malagi to tag somebody who can practically connect to the people, to his audience. Ano? O, pwede po siya ikuan. Daddy Choy Toral ba? Amo, balibas Daddy Choy na. Kaya mga Daddy Choy, senior na tayo. Kana na itong unahon. Ha? Amo na, og ma-appoint na sa Daddy Choy dia sa pagka-spokesperson. Ako mag-wingon ko, Daddy, imo akong assistant spokesperson. Kaminduhan ni Kuan. Kaminduhan ni Eric Munait. Wala tayo igong orason. At ngayon na ninyo, mga musunod na itong tulumanon. Saka na lang sa mga kaubanan na ito sa CYCM. Musunod karon tayo si Kuya Sammy B. Sa gihapon, ako si Jason Monteclar. Salamat sa inyong pagpaminaw. Halang doon si Bathala Labaw sa tanan. Anak Bisaya! Hantod sa sunod na higayon o sa samantak na dinigyapon sa istasyon. Anak Bisaya!